Suliran sa gubaon nga dalan nga nahimutan sa pribadong luna sa dakbayan sa Talisay, nahatagan og kasulbaran pinaagi sa Bayanihan Project sa Dakbayan. Ang report ni Femery Dumabo. Kining 400 metros nga daan sa puro kainta sa barangay Puok Dakbayan sa Talisay. Pipila ka tuig ng suliran sa mga mulupyo kay lubak-lubak ko na. Dili kini mapa-aspalto sa kagamhanan kay ang daan usaman ka pribadong luna. Subay ni inilusad ang Dakbayan ug Bayanihan Project aron mamahimong taytayan aron makapangita ang City Hall ug paagi. Pinaagi sa pag-abag sa mga pribadong sektor. Tungod niini, may midonate og mga materyales, samtang ang mga mulupyo na ang nagtinabangay sa trabaho pag-ayom-ayom sa gubaon nga daan. Ang City Hall na maoy ni pasayon aron may mga kumpanya nga mutabang. Nag-start og Alayon Pavements Bayanihan Project where we receive and mangayo tag mga donations from the business community here in the city. Then mo na ilang corporate social responsibility. Muhatag og simento, bas, graba. Sa maong paagi napakita ang pagtinabangay sa mga mulupyo sa maong dapit. Mas maatiman usab ang daan tungod kay ang mga mulupyo sa dapit maoy naghago man. Mangayo na lang may consent sa mga lot owners na at no cost to the government among simentuhon ang ilahan daan. Kung imong simentuhon ang private road with the use of government funds, kuwa ang problema nato niana. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.